and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina! Ipakatag na tong istorya nga deep penetration agent si Rudy ug nakasud na siya sa Partido Komunista sa Pilipinas. Aron ang mga komunista na ang mupatay niya. Wow! PI ka talaga, Loloy. PI ka! Milo mga sir. Kung mulik ang tinuod nga pagkatao ni Rudy nga to, sayon ra kayong mailhan sa high command kung di ka na balitaw istorya nga mao kini ug mao kana si Rudy. O ako makasabot, sir. Pero kitsa may ilang mailhan sa gigikanan sa atong ipakatag nga istorya. Gawas nga nagpagawas nag-statement daan ang high command sa NISA nga kung mahibaw-an man gani ang matuod kung kinsa kining dimungkog og BI nga Rudy ang maong pagbuwak sa cover ni Rudy. Ang nahibaw bahin ni Rudy nga mao kita mo'y tulisukon sa dimungkog nga NISA. Mao'y unang silutan sa NISA. Gawas pa anak way laing mag-una nga tulisukon. Mao ako! Ug ako gyud ang unang silutan. Tungod kay nahibaw na ang NISA nga wa kami maayong relasyon aning PI nga Rudy. Sir. Kaingnon ako og PI. Ha? Ngano sir? Ayaw pagsuon nako nga mulitok anak. Ako ray mulitok anak kay ako ray ang ngayan nga mulitok anak. Nakasabot ka? PI siya. Nagkomedyante na kaloy? Ha? PA nalay ako, sir. Amahan lay ako, sir. Kay di magkako ngayon nga sa inahan, sir. Dili ko komedyante, sir. Oy, tininood gining ako, sir. Magkabas ginang naong muloy nga maigo ka sa akong tampalong dimungkog ka. PI ka! Sorry, sir. Sorry, sir. Nagasuko, sir. Ano ko ilaing? Bagay, sir. Mga duda sa punerarya. Yes, sir. At doon ta ang patayang lawas ni Kahuan. Mapulang hapon, Karode. Mapulang hapon, mga kauban. Karode. Oh, Asa ka? ikaw nga akong gipangita ka, Andres. O sa'yo ko'y kailangan kanimo, kauban. Dali. Ayaw. Pasagdi lang ko ninyo nga maglakaw-lakaw nga way magagak. Gusto ko nga maanad pagbalik ang akong kaluwasan. Doon ako ipamalihog. Dali. Manglingkod ta. Unsay akong ikalagad? Andres, mamalihog ko sa mga kauban. Nga panid-an og maayo kung unsa pay mga buluhaton ni Colonel Ronald Joaquin dito sa Patag. Kumana, kauban. Way usikan nga higayon ang mga kauban sa Patag. Aron panid-an og maayo si Colonel Joaquin. Salamat ka, Andres. Interesado ka kayo sa maong Colonel. Tungod kay interesado sab siya nako. Interesado sab kay siya nako. Nahibaw ko nga musamot nga dili siya mohunong sa pagpangita og mga paagi nga iya kong mapatay. Normalan ka na para nato, Karode. Tungod kay bisan kinsa nila nga nagpagaong sa dunot nga sistema sa balaod ning atong nasod nangandoy og kamatayon sa mga revolusyonaryo. Lahi kining iya og lahi sab kining ako. Unsay buot mong ipasabot? Personal. Personal? Natingob ka, Jacinto. Ang kang Ronald Joaquin tungod sa iyang gilabanan o tungod sa iyang kapungot nga rinato nga mga revolusyonaryo. Ang ako tungod sa akong baruganan ug sa akong kaligot-got sa sama kang Ronald Joaquin. Sa may swerte lang unya namo. Sa makauna lang unya namo. Salamat ka, Andres. Matag karon ug unya. May moabot nga mga taho gikan sa Patag ug mahibaw kagyon kung unsay mga kalihukan ni Colonel Joaquin samtang niya pa siya dinhi. Pahuway, Karode. Oo, Andres.
A.K.A. Kahuan, Kaalan, Kabitoy. Ug ang tinuod ay pangan ani niya, sir. Juan Lapid. Usa ka Master Sergeant. Sakop sa underground movement sa Communist Party of the Philippines. Buanga nito, Hanas, ha? Milaw tayo kinugdugis kalihukan sa mga komunista, ha? Sakop siya sa underground. Ug underground sa day sila nga magkuntakay niya itong Jacinto de Castro, amahan ni Mary de Castro. Laing puntos ka nahimo sa akong amigo. Amigo? Kinsang amigo, Colonel? Akong amigo, si Major Rudy Almendras. Na ko kinsa. Buhi unta kini si Kahuan nga iintrigo ni Rudy sa kamot sa militar. Apan kay misukol, maong napatay siya ni Rudy. So, mao ka na ang buot kong ipasabot na. Nga may punto sa sabang akong amigo. Well, makita ron niya ang katag kung unsay painan aning maong istorya ni Rudy. Kung kinsaging mudaog na muduha. Sir. May namahibaw ka. Isip kong higpit na kaway si Major Rudy Almendras. Higpit ko siyang kaway. Bilutaw na kung unsa ang gibati ni Rudy ngadto kang Ronald ingon man. Mitugan na si Ronald kung unsay iyang gibati ug pag-ilang ngadto ni Rudy. Busa naniguro si Ronald. Sir. Diya ang bago ni mong gidetailed as new camp commander. Come in, Lieutenant Colonel Joseph Byron. Dimangkog ka! Who told you to sit down? God damn it! Sorry, sir. Halinaw! Ako una ang mulingkod aning imong opisina. Bahala ka na kung asa ka mangita o gimuha. Sir. Abig rin ako mumauli na taganinang hapon. Lingkuran ko na din, Hiloy. Pangunayan kog lingkod kining lugar atod kay ni anasab gyud ay dinhi maglihok si Rudy. Monitoron ko kanunay ang iyang mga lihok. Kung nahiangay ba sa iyang misyon. Is that clear, Lieutenant Colonel Joseph Byron? Yes, sir. Og milabay ang mga adlaw, tuod man nangunay si Ronald sa pagmonitor sa mga hitabo sa palibot, ilabi na sa mga kalihukan sa mga revolusyonaryo. Mingaw. Bitaw, sir. Mingaw gyud. Mipahuway ang mga dimungkog kay nakakuha sila daghang mga armas ug mga bala. Anhel gyapon. Sa ako nang giingon, pangunayan ko giyaka kining dapita. Kanres. Usa na imong paminaw, ha? Kaya Rudy. Doon na tayo misyon? Magkahimo na kay ko. May lakaw kita sa sunod adlaw. Ambos? Raid? Unsa man? Naibaw ko nga malipay kagyod ining ibalita ko nimo. Ha? Unsa man ka na, Andres? Karude, uyugan ka na ko og sa pipila ka mga kauban. Balik ngadto sa kuta nila ni Ka Lucio. Ka Andres, tinuod ka? Di ka sabuta na. Nga kaslo na kamo si Ka Mary. Salamat. Og ako ang mukasal ninyo, pinaagi sa revolusyonaryong kasalan. Salamat nimo, Ka Andres. Daghang kay salamat ninyo, mga kauban. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!